Welcome sa atong programang Gahi ni Bay. Gahi nga programa apan dunay humok nga kasing-kasing. Aniya kami andam nga moalagad sa katawhan pinaagi sa kahanginan. Kay kami gatuo nga ang katawhan nga dunay gahi nga baruganan may maitampo sa kalabuan sa katilingban. Kini si Art Bonhoc Jr. Dini sa 93.5 Home Radio. Gahi ni Bay. Gahi ni Bay! Gahi ni Bay! Gahi sa balita! Gahi sa kalingawan! Gahi ni Bay! Gahi ni Bay! Gahi sa balita! Gahi sa kalingawan! Ipanalangin ang Orasyo Imperata para sa 2019 NCOF. Makapangyarihan at mapagmahal na Ama, lumalapit kami sa iyo sa aming pangangailangan upang hilingin ang proteksyon laban sa 2019 and coronavirus na nagpapahirap sa marami at kumikitil ng maraming buhay. Nagmamakaawa kami, mapagmahal na Ama. Nagabayan mo ang mga taong nag-aaral kung saan nanggaling at sanhi ng epidemyang ito at sa mabilis na pagkalat nito. Gabayan mo ang mga kamay at isipan ng mga eksperto sa medikal na maaari silang maglingkod sa mga may sakit na may kakayanan at pakikiramay. At sa mga gobyerno at pribadong ahensya ay silang dapat makapaghanap ng lunas at solusyon sa epidemyang ito. Iligtas mo kami sa lahat ng uri ng karamdaman. Pagalingin mo ang mga may sakit at buhayin mo sa amin ang pagkakawanggawa upang kalingain namin ang bawat isa. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Jesucristong anak mo na nabubuhay at nagahari kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Mahal na Birhen, magpapagaling sa mga may sakit, ipanalangin mo kami. San Rafael ang Arkanghel, ipanalangin mo kami. San Roque, ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mo kami. San Sebastian Martir, ipanalangin mo kami. Kaisa po ng buong sambayanang Pilipino ang inyong home radio at DWIZ sa paghahatid sa inyo ng mahahalagang balita at impormasyon sa paglaban sa COVID-19. Gawin natin ang ating responsibilidad bilang mamamayan ng ating bansa. Magtiwala po tayo sa ating pamahalaan at sumunod sa mga ipinapatupad na hakbang at pag-ingatan ang ating mga sarili. Pasasaan ba at matatapos din ang problemang ito at babalik din sa normal ang lahat. Home radio time. It is now 6:50. I've seen 1,000 faces, been in and out of places, but there's no place like home. Memories, melodies, thoughts that make me smile. It feels good to be home.
Ang programang ito ay isang bayad na pamamahayag. Anumang pananaw at opinyon ng tagapagsalita ay walang kinalaman at pananagutan ang himpilang ito. This program is powered by Biramax Capsule. Biramax Capsule. Max Gahi, Max Lami. Kainibay, kainibay, kahi sa balita, kahi sa kalingawan. Kainibay, kainibay, kahi sa balita, kahi sa kalingawan. Kami mo dahil sa akin ang dahigon, umabati ko sa aming batikoson. Oh, pati Arbonong Junior, oh, Bernie Bitok, Bitok, Kainibay, kainibay, kahi sa balita, kahi sa kalingawan. Kainibay, kainibay, kahi sa balita, kahi sa kalingawan. Ani-ana ang mga gahi. The 3-time KBP Golden Dove Awardee and the 2-time Event Host of the Year. Mga gahi, pero hubok ug kasing-kasing. Art Bonhoc Jr. and Hilas King, Bernie Bitok Bitok. Otla ginawa. Good morning! May buntag Mindanao, may buntag Visayas, good morning Luzon, good morning Pilipinas, good day world! Welcome sa atong programa, ang garbo sa mga Bisaya worldwide. Yeah! Kahi ni Bay. Ano yan na po ng inyong mga kagahi? Ang Hilas King, Bernie Bitok Bitok! Ang iyong sulugon sa kahanginan, Art Bonhoc Jr. Good morning, kagahi! Good morning, Bern. Marso 5 na mga kagahi. Sinalay ka o ka ng hamis lagi mo ang face. Medyo nako sa road to Jericho Rosales ko karon. Ha? Di mo nginan to nagpa-facial ni mo nga. Kuan, isure na ha? Dili, you have to be ugly to look good. Ana din na. Ha, mo ba? Moagi di ka nga mga proseso nga magapaknit-paknit. Ay, musta mo tanan? Thank God it's Friday. Sa mga nanay na nagprepara sila mga pamahaw, sa mga Yes. tatay gaandam sa silang mga trabahoan, sa mga misis nga gailis, o sa tanan nga mga trabahante nga gahinay-hinay, nagpanikay sikay alang sa ilang Good trabahoan. morning. Alam mo, ang ingani lang ang mga oras, no? Ang ako lang gina-miss no for a year na. Kanang mga estudyante ba nga mga mama, mga papa, gabit-bit sa mga anak, nagulat sa jeep, anak kay wala man yun. 1 year naman. Nga walay mga estudyante. So muna karon ang nakita na to, mga puros gabay. O niya, ang mga bata mo mataog alas 12, Oh. kay matulog og alauna Yeah. sa kadlawon. Nabisi silang online. Online. Dili module online TikTok. Labi na Siyempre. tong mga friendship diya nga mga unsa mga group chat nga mga friendship. nga madamay og tingog ang mga cellphone sa mga inahan Mga ug papa. amahan. O in fairness, ang mga papa po mo appeal po ng TikTok sa anak. Ah. Kaya para daw supportive parents. Dunay sa karon ka mga suhestyon kay makulbaan po ng mga tag-iya sa kumpanya nga basin unyag mukatag ang COVID sa ilang mga opisina. Oy! So ilang giingon nga kinahanglan nga i-require ang tanan nga mga trabahante nga bakunahan. Unya na ginaingon nga no vaccine, no work policy. Ha? Oo. Yun ana. Ayan. No vaccine, no work policy. O syempre, ang Department of Labor and Employment, dali dayon nga mitubag. Miingon nga, di man na pwede parts. Ingon Nga sila, mga- no, it isn't. No, it isn't. Ano sila? Dili pwede. Kay katungod ka na sa katawhan nga magpabakuna man o dili or mamili sila og bakuna sa ilahang choosy man ni sila. Sa mga bakuna nga medyo kampante sila. Apan pangutan una mo kamo mga kagahi. Nini nga sa buntag samtang kamo gagawin sa inyo mga smartphones
o kaha samtang kamo ana sa inyong mga Facebook na ini nga takna O nasa mga radyo nga naminaw karon. Oh, pero kamo mga nasa mga radyo, apil mo ani, abli po dayon, padulong kamo sa iyong Facebook, adto mo sa Gahi ni Bay, i-like, i-share, i-follow, ug syempre, comment po mo diha sa atong poll question of the day. Uyon ba mo? Uyon ba mo sa no vaccine, no work policy? Oo, para safety tang tanan. Way masagol, way magsakit. Oh, dili kay Dili. Di ta magbutbot. katungod na mo na. Tungod na mo na. Mahalok mi. May la unta to katong giingon sa Pfizer nga kung ma-injeksyonan mo nga masalbar mo sa COVID, unya mo dako pag ang inyo. Ha? Nado bitaw sa defect sana no? Remember ang Nado si Pfizer, Dim- ang Pfizer mauni ang gahimo sa Viagra. Gipakapinan din nila May nagpabonos. pakapin nga bonus. Bantura nag-order ko ng asawa niya nga bid. Mas may bid, duwag na ka-dosage biya. Oh, dili. Ingon si Jeda, kung yan anak madad dito ta sa Pfizer, unya pagpabakuna kada semana. No vaccine, no work policy. Uyon ba mo ana? Oo, dapat lang. Dili. Ayaw. Kaya nami choice. Ikatulo, Oh. may pa mo na trabaho. Ha? May pa mo na amoy trabaho. Apan gipaniguro sa dole kung Department of Labor and Employment nga ang bisan kinsa nga mga employer nga magpugos sa ilahang mga trabahante nga magpabakuna ang pagasilutan. Kay kini supak sa tawhanong katungod. Pero bura man na siya nahulog ya. What imo yung gagahi Arno nga. Bura ba yung medical certificate ba no? Na i-require before mo kuan hagin mo yung medical certificate. Pero niingon man po ang kaning mga employers union, ha? Niingon po sila nga ngano man abi nga kung mag-travel be, i-require man lagi. Nga na may ginatawag nga the right to travel. Ang employment is also a right. Katungod man po ni. Katungod po dapat. So niingon ang mga kaning usa, kaning Employers Association nga ayaw sa mo doli og pagpataka nga silutan dayon mi. Kay kamo maganing gobyerno mo require man gani mo. Tinuod. Kamo man gani nga mo abot sa mga LGU i-require gani og swab test. Swab test? So dapat lang po nga i-require ni sila sa bakuna. Kana ang dapat nato nga paghisgutan ni nga tungura. Tama. Dili pwede nga mo inla mo nga silutan. Burag sakop sa mga media nato karon nga mo ani ra ba si Tatay Digong sa Cagayan-de-Oro. Ang mo cover kinahanglan is swab test. Gi-swab test. Ana. So, ana bitaw si Professor nga Nip Locson. Ana siya grabe sa tanan lugar ka nagtuan ako swab. Tanan lugar ka swab. Grabe yun Kumusta ang bangag sa imong ilong? Ang bangag sa akong ilong lagi ani. Kani akong ilong lagi kay kung tulop. Kay kung tulop ay bangag ani halo blocks na ni. Yan na. Oo. Siging swab daw nakuha na gamay ang utok. Ingon niya na apan. Napoy medyo good news. Ha? Sa balik kita sa Department of Labor and Employment. Doon na kinikaroon nga plano kung lakang nga siguro angayanan nga patasan ang sweldo sa mga trabahante. Wage increase. Ha? Sugdan dito sa mga trabahante sa gobyerno. Unya kung sugdan sa trabahante sa gobyerno, dapat musulod pod ang pribado. Nga naapod tas-an pod ang sweldo. Apan niingon na pod ang mga tag-iyang kumpanya nga lugi ba mi. May man ang gobyerno kay naa mo pero kwarta. In fact, ang naalay kwarta karong panahon na gobyerno ra. Makabungol ginang yan ang mga announcement. Oy, kailangan mag-increase. Mag-increase dapat ang sweldo ang mga kasada. Makawala sa Unya, pero another good news. Sa mga employer, sa mga tag-iya, mga amo, kung di pa kaya bitaw nga magpataas silang sweldo, pwede nga ang gobyerno mo subsidize. Nagawa na to kwarta. Bro, ang gobyerno na maginidagay kwarta karong nga panahon na. No? Ilabi na kung ang kasagaran sa mga bakuna libre nga gidonar
sa lain-lain nga mga dato nga kanasuran alang sa Pilipinas. So medyo makatipid na. Kung kato mga kwarta, gamiton na lang nato to para pang-ayuda sa mga trabahante o ilang mga employer. Pakpak sa kasarapan eh. Tanan na lang ay ayuda. Kita dire napatay ayuda dire. Good news yan. Kaya niabot na naman ang katong kuano. Nilumbahin na ang mga bakuna karon nga mga bot. So, At least 1 million na tatanan. Unang niabot ang 600,000 gikan sa China. Sinovac, o niya napod ni niabot ang kaning AstraZeneca. sa AstraZeneca. Niabot na pod siya. Abot na siya. So, medyo 9,000 na ang nabakunahan na. Oo. Sa pila tong population. Oo. So, natay ka na usa. 100 million. So, kung natin 1 million, at least 70% man daw ang mga sura. Na ay mga 69 million na lang kabakuna. 69 Ang million ikinal, na lang. i-times 2 ni mo na. I-times 2 kay kaduha man katurukan. So, at least natin mga 140 million kabakuna In ang fairness, Beno, kinahanglan. mutan ako sa mga internet nga niabot vaccine. Bro, feeling na ko, bro, na po kong nabaksinan. Bro, na siya. Ay, salamat. Bro, na sa kundi. Ay! Apan, talking about bakuna, kinahanglan nga magmatngon kita. Gitahasan karon ang customs, ang kapulisan, ang FDA, ang DOH, ang tanan, labi na tanang gobyerno sa tibuok kalibutan kay ngano. Ano man? Doon na napodroy ng gawas nga mga peke nga bakuna Patay na. sa China o sa South Africa. Patay na. Ah. Patay na sa dani. So unsaon man nato ni pag siguro dali ra daw kay na siya. Unsaon man? Kinahanglan gikan gayod sa gobyerno. Ayaw pagpatakag palit og bakuna sa kambisan kinsa kay dili ka So, for sure. example, kagayat. Oh, Gusto ka bakuna na ako dali. di pwede. Di ka makasiguro na. Di ka makasigurado. Direct supplier ni. Di dapat gikan sa gobyerno. Kanang niingon ang FDA ug ang DOH nga kani gyud amo ni gikan. Kani siya may balag gyud ang source. Kani siya siya nga, gikan ni Sinovac, sa ako ni gikan ni sa Angkol, Pfizer, doktor ito. gikan ni sa Johnson & Johnson's, gikan ni sa Britain. Patay Kani na ang sa giagi tanan. gyud sa gobyerno. Mao bitaw ni nga kinahanglan gobyerno gyud ang mag-distribute ini. Gobyerno yun ang rekomenda sa pagpamaligyan ini. Ngano, delikado kay kini. Mapiki magani ang iPhone. Kana na ba ang bakuna? Nabala ka naman tani. May mantana na mura nagtilawan mo, be? Imagine 80 na ang mga nadakpan nga gapamaligya og piki nga bakuna sa nagkalain-lain nga kanasuran. Ilabi na mismo sa China og sa South Africa. So, Africa pala nag-China. Wa pa niingon diha. Diba sinay na rong spelling na Sinovac. Sinovac. Karong adlaw galing magpabakuna ang mga taga NMMC o ang Fort ID. O gino, di apil ang kanang PNP. Pati PNP. Mao ni sila yung unag yun nga Ay, pagbakunahan. sana all. Unya, kung mga but na yun tong baga yun nga kanang supply sa bakuna, ipang-train ang tanang mga police, nurses, and mga army or armed forces nga nurses nga sila na pod ang motorok na ini. Kaya tudluan po ang mga maestra unsaon pod paggamit sa pag-inject. Again, kaning mga baksin nga bumuni mga gihatang nga libre. Wala Yes. pa di pa ni mo katong Di atong pa gipang ni mao purchase. atong paliton Atong pa. paliton pa. Kung na ay available. Kay sa Asia mo kita na be murag na medyo ulahi, di ba? Pilipinas. Kay ngano. Mo nagingon ni Digong nga murag sa 2023 pagidaw ni. Ngano man, kay basig mapalit na to ang mga bakuna mga later part pa of the or third quarter of this year. So ang pag-roll out ana ron mo abot og 2023. Ngano man, lalimang kag at least 70 million ka Filipinos ang imong turukan. Correct. Unya 2 times ka nga pag-injeksyonan. Dapat. So medyo taas-taas yun nga proseso. Pero medyo libog ang mga tao, ha? Sa una, walay baksin. Asang baksin? Oh. Anong walay baksin? Dapat daliyon ang baksin. Karon na baksin. Nanay baksin. Di ko magpabaksin. Asa man kita ni. Medyo makalibog, ha? Medyo makalibog. Di, Medyo kalaban na tong ulo, ha? Si Lini raman po yung nalibog. Kay Dugay naman na siyang nalibog. Imagine na almost 500,000 ka mga bakuna gikan sa AstraZeneca
ang niabot na sa Pilipinas, no, kagabi. So, at least man lang nadungagan ang 600,000. So, nanatay kapin 1 million ka bakuna. Ay, salamat. At least man lang mauna nato kining atong mga frontliners para di sila basta-basta dahil nga mataptan sa maong nga virus. Again, gipaluwagan na sa ATF no nga wala na dapat mga testing pero depende gyapon sa LGU. Mo na gyud na nga mga uniform nato ang ato ang mga polisiya sa mga protocol. Ipareho nato tanan pero di gyapon uniform. Kaya na, yay! Gipaluwagan na, dili na i-require na mag-test. pero depende gyapon depende sa LGU. checkpoint. Bura man tagningon nga ni-declare ng eskwelahan nga walay klase karong adlaw. Pero depende sa yung teacher kung pasudlon mo. O magklase, libugan eh. So mga inani nga mga butang inani ha. Unya gawas kini nga pandemya kay diri nakita yun nga lisod kaayo ang kinabuhi sa mga katawhan naningkamot karon ang gobyerno nga makigpartner sa mga pribadong sektor ng mga dagko mga kumpanya og ni volunteer ni nani ini ang San Miguel Corporation ang Pure Foods ug Nestle. uban pa nga mga dagko Nestle nga Nestle, Philippines. kinahanglan by 2030 and that is 9 years gikan karon kinahanglan nga maputol na or ma-minimize na ang insidente sa kagutom sa tibuok Pilipinas. Correct. Kaya naagya po yung mga Pilipino nga anaagya po taliwala sa tumang kalisod ga aginod ug ang uban kanila maglisod og kaon tulo ka beses sa isa ka adlaw. Nood. Mobito na nga lang noodles karon. Ano sa ka noodles ba? Kung kamo ga noodles tapos di ba ang direction ginana 2 cups sa mga gina. Nayuban mga tao nga halos usa ka noodles. Isa ka kaldero sa mo. Usa ka kaldero. O niya, isa- Tapos timplahan na lang asin para di tabang mga gina. Dili na para social gamay isa pud ka itlog ya batilon. Tama. Para padugang. Ana. Nga na lagi ng diskarte. Unya pagkaon na sa tibok in town nga pamilya. So imagine mga kahigalaan kita unta diri we're supposed to be nga source tinubdan sa pagkaon tanan imong ilabay diha motubo lag kalit. Na tabunok kay nga atong mga yuta apan mao kini hagit sa gobyerno nga kay kung wa lang in town pasagdi unta ang mga mag-uuma dili unta kita maulahi Tinood. no sa dagan sa ekonomiya. Good morning ko na sa akong lolo Sergio. Kul ba to yan technique sa una? Ang kay sa una, talag sa naman makakarne, kay daghan may bata. To, sa matag anak, usa kagutan sa karne kagay art. Butangan og bingwit gamay. Pagkaon. Pag asyo abot sa tilaok, birahon. Butangan sa ga. Tuyo. Muna sa unang panahon, awayan ng mantika sa kwan. Mantika sa kanang mga baboy. Kanang kinupsan. Kinupsan. Ibutang na sa botilya. Kay mo manahilami kayo iana sa Butalag tuyo. Tuyo. Ay kalami. Muna ko sa kagutan, matod sa akong lolo Sergio. Ana, ibutang sa kutsara. Isa-isa na mugutad ha. Ayaw ninyo na hotdog tulon. Sa pagkaon ha, mapili mong karne. Pag action ni mong tulon, birahon ni mo. Pa! Okay, next na po. Ana. Di yun mahurot. Usa ka simana ang usa kagutan mga gagay. Uy! Kani may gwapo ko rong adlaw. Sa panahon ko sa pandemya, nagpadayon gyapon nato mga build project. Ang mga kita kadiri sa Cagayan de Oro pa lang ka, grabe ang mga diversion roads ang gipang buhat. Mga dalan, Mga building. mga building. Mo nang dagang kay karon nga makita nimo nga gadagan-dagan ng mga dump truck, mga heavy equipments. Equipment lang lagi. Sorry. Equipment. Heavy Kay equipment. Mas So wala din na siya S noun. dapat ang equipment. Para sa mga jewelries. Ayaw, jewelries. Jewelry. lang. Kaya ang tawag niya na... Nausap na din. Oo. Nausap na din kasi. Kay plural naman na siya daan. So, Furniture. ato ng istorya karon. Furniture. Ayaw So inag-furnitures. furniture. Furniture lang, kay kanang plural na siya Pero si daan. Lito pa na, nagi daw na S. S furniture. Mass pronoun ang tawag niya na, ha? Okay. Natay guess unya, mga kagahi. Istorya na to ni. Oo. Ilabi na kamo nga unsa nang nanginahanglan diha kana sa inyong mga negosyo, sa inyong mga construction, sa inyong quarry tabang namo kini alang kaninyo kay mao kini ang usa ka industriya nga medyo kusog-kusog karong panahona. Ilabi na sa build daghang mga proyekto, daghang mga kapantrabaho ug siyempre magkinahanglan mong ekipo atangi kana mga kaigalaan. Mo na itong isgutan. Unya! Sus, gwapo kayo ni siya, no? Alright. Oras! Alas 7! Gis na! O ganiyan na itong mga gahi nga balita! Gahi
nga dapat nimong mahibaw-an. Mga balita nga gibantayan o gitutukan. Ayaw pagpaulahi. Dapat updated ka. Kauban ang inyong kagahi. Art Bonhoc Jr. Aniana ang mga gahi nga balita. Mga gahi nga balita. Mga gahi nga balita. Ang mga gahi nga balita hatod kato sa Cherry C. Cherry C calcium ascorbate with kamo-kamo extract and zinc. Kini ang bitamina nga sa COVID makapalikay ug sa atong lawas makapapiskay. Cherry C para mas healthy and COVID-free. O kanya mga detalye sa itong mga gahi nga balita. Patay ang usa ka pulis human gipusil sud sa usa ka kananan sa barangay San Miguel, General Santos City. Biktima si Police Corporal Nasruddin Bansuan nga nadistino sa Regional Special Training Unit sa PRO 12. Sa investigasyon, kamulo og kaon ang biktima sa maong karinderya dayong kalit giduulan o gidulitan og pusil sa sospek. Wa gyapon maili ang mga sospek ug padayon pa ang investigasyon ang sa kapulisan sa motibo sa krimen. Padayon gipangita sa mga otoridad sa minor de edad nga gikulata o gihulog sa suba sa Tibasak, Makasandig, Cagayan de Oro City. Sumala sa kapulisan nga natripan lamang ang batang minor de edad sa mga minor de edad lang sa nga mga bugoy o gibunalan o bato ang ulo dayong gihulog ang maong biktima sa suba. Gikustodiya na sa kapulisan ang duha ka mga sospetsadong batan-od. Ingon man gipatawag na ang ilang mga ginikanan aron sila papanubagon. Arestado ako sa karnapero motorsiklo sa Barangay Indahag, Cagayan de Oro City. Suspect na ilang si Ivan Azucena nga gisumbag ang minor de edad nga tag-iya sa motor. Una kini niya gikuha. Dakpan ang maong suspect. Gidetiner karon diya sa istasyon sa kapulisan. Dagpan ang mga nagkaraya mga drug personalities taliwala sa lakang sa pidiya nga mapakgang na ang droga sa tibuok nasod sa Davao City Jail. Gisulian sa usa ka babae pagpasulod og shabu nga balor 800,000 pesos. Gisulod sa maong babaeng suspect ang daghang pakete sa shabu sulod sa usa ka piniritong manok gipang-ipit dito sa mga karne og paa og kanang pako sa manok nga giprito. Nakita kini diyang gi-inspeksyon sa jail guard. Tanggong na ang maong babae sa presuhan. Sa Barangay Tambakan, Iligan City, nabungkag sa pideya og kapulisan ang usa ka drug den. Arestado ang unom ka suspect nga naatlan nga shabu-shabu sa atol sa ilang operasyon. Nabawi kanila ang droga nga kantidad og halos 70,000 pesos. Gikan sila na sa probinsya sa Bukidnon ang Kaamulan Festival karong bulana tungod sa pandemya. Sumala ni Governor Jose Maria Zubiri nagibawal ang bisan unsang klaseng pagtapok-tapok. Kini ang ikaduhang higayon nga gi-cancel sa probinsya ang Kaamulan Festival. Ang Kaamulan Festival usa ka major festival ug tourism attraction sa riyon. Ora, sa las 7:14, sumamiss din natong Kaamulan, no? 2 years na. Kumusta diya sa mga taga Bukidnon? Taga Bukidnon. Alas 7:15 na sa atong oras. Good morning sa tanang mga nangapi na. Ito na po ang buwelta ni Art. Ladies and gentlemen, the 3-time KBP Golden Dove Awardee, Mr. Art Bonhoc Jr. Basta Junior, Gay. Oscar Samson Jr., O si Edelberto Sinadjan. Berto Sinadjan Jr., o si Aji Santos. Aji Santos Jr. Dili. Aji Santos nga naay Junior. Up. Hono. Binog Paul. Asa imong plaka. Up. Kana ang atong buwelta. Hatod ka na to sa Cherry C.
Cherry C, calcium ascorbate with kamo-kamo extract and zinc. Kini ang bitamina nga sa COVID makapalikay ug sa atong lawas makapapiskay. Ang bitamina nga giendorso girekomenda mismo sa mga espesyalista. Ilabi na sa tong doktora nga gwapa, Doc Cheryl Bolaron. Good morning kanimo. Cherry C, para mas healthy and COVID-free, mapalit na kini sa mga drugstores o pharmacy sa Miss Or o Cagayan de Oro City. Plaka sa sakyanan. Labi na sa mga motorsiklo. Ngano man daw nga dugay kaayong marilis sa LTO? Kini ang pangutana nga dugay na ug hangtod karon talinhaga pa. Wa pagyapon matubag nila. Daliman kag dunay mga plaka. Maguba na lang ang imong motor o imong sakyanan. Moabot na halos og 5 ka tuig. Grabe nga baklag. Unya kung sitahon ang mga motorista, di na lang taon sila kapalag. Tungod ni palag na bisan ang Senado. Dapat maimbestigahan jud kini. Kay nganong naingini ang sitwasyon pre. Dapat na daw kasuhan ang LTO o wan pa mga opisyalis sa transportasyon. Kay klaro daw kaayo nga dunay nagpailawom ni ini nagpaluyo nga korupsyon. 2013 giharang sa COA ang public bidding sa supplier sa plaka. Pero kadugayan gitugtan ra para di na daw madelay pa. Dugang pampangutana. Di ba LTO doon na may kaugalingong pabrika na magbuhat sa mga plaka? Mga motorcycle rider in town namuti na ang ilang mga mata. May pa daw ang ilang ex mi balik na. Pero ang ilang plaka ambot asa galutaw-lutaw pa. Ang ilang motor gipang taya na. Ang uban gakadugta na. Ang ilang plaka asa na. Paliw ko sa mga hingtungdang opisyal. Ayaw daw mo be magpa-espesyal? Aksyon na. Aksyon ni kini nga problema. Para masolusyonan na. Panahon pa ba yan ni Pinoy Aquino? Ang grabing kapalpakan ninyo. Maundaing taon ning atong presidenting natiguang nagsamot. Padayong gaalboroto ka ninyo. Basid kadugayan? Palinyahon mo. Unya, panumbagon mo ni Pangulong Rodrigo. Time. Kainibay! Kainibay! Kahit sa balita, kahit sa kalingawan. Capital University Medical Center, a private general hospital located at Guzac, Cagayan de Oro City, offers you state-of-the-art equipment on breast imaging with digital mammography and CT MRI complex with 2 CT scan machines and 1.5 Tesla MRI, and first in Northern Mindanao to offer breast MRI. For reservations, contact 0917-771-6865. For more healthcare services, visit www.cumc.com.ph. CUMC Advancing the Quality in Healthcare. Miramax, Miramax, Miramax. Grabe gyud kagahi. Birthday cute kalami. Miramax, Miramax, Miramax. Ang balag asawa. Balik ang kagana, di basta't maluya. Miramax, Miramax,
Miramax. Ang Miramax Capsule mapalit sa Save All Pharmacy, Oro Pharmacy o sa Farmasya Oro. Bloated, constipated, o kung may problema sa pagpagawas sa mga hugaw, mag-TCK, the King of Colon Cleansing. Mulimpyo sa atong mga intestines, mutangtang sa mga toxins, excess fat o uban pang mga hugaw nga nagadala sa mga sakit nga hypertension, diabetes, cancer o daghan pang uban. TCK, the King of Colon Cleansing. Cleansing na may weight loss pa. Ang TCK mapalit sa Cagayan de Oro, Sagono Pharmacy, Wow Pharmacy, Melodia Pharmacy, Save More Pharmacy, Joy Ann Pharmacy o Rica Drugstore. Ang TCK mapalit sa Cagayan de Oro, Sagono Pharmacy, Wow Pharmacy, Melodia Pharmacy, Save More Pharmacy, Joy Ann Pharmacy o Rica Drugstore. Sa Iligan City, Salam Pharmacy o FK Pharmacy. Sa Bukidnon, sa Bufarco Pharmacy o sa City Drug. O ang TCK mapalit sa tanang Mercury Drugstores. Kami mo dahil sa akin ang dahigon. Umabati ko sa aming batikuson. Oh, Bati Arbonok Jr. Oh, Bernie Bitok Bitok. Kainibay, kainibay, kahit sa balita, kahit sa kalingawan. Alas 7:22 sa atong oras. Ay balikan na to. Be mo sugod ba mo muuyon ba mo sa no vaccine, no work policy. Niingon ang 33%. Niingon sila nga, oo, para safety tanan, dili madamay. Okay na. Ang 44% niingon nga dili. Mas daghan. Sa mamumutbuot man mo. Ayaw mi ninyo pugsa. Ayaw may pugsa, okay man may healthy man may. Apa, ningon sila, pero ang 22% mo niingon, may pamo na mo'y trabaho. Sa bagay, sakto po. Let's be sensitive. Oy, muna niya akong giingon na kagahi art. Mga guys, ako pang giingon, despite karon sa pandemya, nagpadayon ang mga kadayang mga project karon. Oga, siyempre... Kanipon, sa para ni sa mga, kamo anaaba mo yung mga project, mga nasa construction. Construction. Kamo mga ba, kontraktor. kamo ba mga kontraktor, kamo ba mga engineers, kamo ba mga local government units, mga munisipyo, probinsya, nasa kapitolyo, nasa syudad, na kinahanglan mo og mga heavy equipment og trucks. Kinahanglan didto mo sa di basta-basta. Pulido, garantisado, og nasayod ba kamo nga ang kining kumpanyang XCMG. Ha? This is now the emerging. Mao kini karon ang isa sa kinadak-an nga kumpanya nga tigama o taga-supply sa mga trucks and heavy equipment sa tibuok kalibutan. Tinod. XCMG. Kung kamo mamalit lang og mga ekipo, mga dump truck og bisag unsa pa, dapat XCMG na ang inyong paliton. Kadyo lang kagay art. Na kung ano? Ano? Kay kauban nato ron ang mismong chief mechanic sa XCMG Philippines. Naapo diri ang atuang mga... Abi na kong model ni. Abi na kong Abi model. na kong model ni sa XCMG. Macho kayo. Kulbak igbarog. Agaw na ko ni. Agaw. Ni. Basta lagi macho, lagi ang kunon, lagi dahil ni mo. Kauban nato karon si Mr. Richard Tan sa XCMG Philippines. XCMG World Class Heavy Equipment. Good morning. Good morning, sir. Richard Tan. Ato ang agaw-agaw Art Bunhok. Sinisugot na po kasi nga giyang kong gagagawan eh. Okay ra sa kay tsuraan man sad. Siyempre. Ay kung di Good morning diha ka nga Noble Noed Briones. Boss Noed. Good morning. Anak kang Miss May. Good morning. Good morning. Miss May. All right. Ato isgutan. Boss Richard. Unsa ning XCMG let's nga kumpanya
Boss Richard? Una sa tanan, no? Mayong buntag sa tanan. May buntag? Pati sa ako mga busing diha. Sige, atong avid listener. Anyway. Tapos, ang aning XMG manggon, nagsugot tas primero, Chinese brand siya sa heavy equipments. So, they are manufacturing heavy equipments. Oo. And Mga dump trucks. Dump truck, mga loaders, Loader, grader. excavators, Pison. actually daghan tay kategory na tay road machinery, earth moving, tapos concreting, o heavy lifting, ang mga heavy equipments. Kanang ilado naman kainin mga iyon ana nga mga dump truck, backhoe, grader, pison, no? O kanini ang mga uban pa nga mga dagko mga ekipo. Kung ako kontraktor, kung ako LGU, nganong XCMG ang akong paliton? Ang una, ang XCMG actually lig-on, naputay support. Ang pinaka-importante sa tanan after sales. Natay after sales nga natay team nga wala in gihimo kundi nag-monitor gyud sa unit labi na kanang sa after sales nga halin na nga mga units. So Sir Richard, pasaylo ako si Richard. Nakadungog tag China ni nga brand. Ay, nanasad na. May na. China! Ay, wa man na. Di man naligon. Made America. Ana, namang imay nga na. Lahi ra gitong kan bay. Pag-iunsay pwede na to ito mga nasang minta nga. Kana SMG, China man na. kana mudawat ko ana katong 10 years ago. Pero karon 10 years ago, pag may ka o mga more than 10 years ago, may ka nga China, pwede na mo yam Iran. So tinood na yan nasa natin years ago. kay Pero karon pa may kag China nya XCMG, gahi na kayo. gahi kayo. Nya daghan na kayo ni karon sa tibok Pilipinas. Grabe ka sila bulgid siya kay natistingan naman sa atong mga kontraktor nga may gid ay XMG. And do you know what? Based sa katong gipakita sa XCMG kanato katong meeting miaging mga adlaw lang, number 1 ang XCMG equipment sa tibok Pilipinas ron, dump truck, XCMG. Ngano man? Kay unsa tingin mo, pulido, garantisado, unya what about ang presyo? Base may kag world class. Kung kita man god, kung mag-compared man tag brand, apil man gud ang presyo. Lisod man kay moingon ta kani nga brand niya, mahal man na. So pag may kag XCMG, barato. Barato niya nasa sa kung ato sang itandi sa other brands, kung sa price lang sad, nasa sa tunga. Average siya. Kung moingon po tag sa pagkapulido, nasa sa mga average gahapon. So meaning to say, mo compete na siya ang mga katong mga ilado kay mga European o mga American nga mga heavy equipment kaning atoa. Now, yun ani, naman may nga kanilang ako ang nga brand bahalag mahal. Mo na, unsa man kita ining kanang mga sa construction o kana sa mga infra, pabranday ni o papuliduhay? Actually ang minded nila permi ang production or either ang output sa ilang projects ba. For example, kani nga brand kani nga kanang mga US or European. Mo isa lang nga kani bahala nag 10 million na. Unya ang kaning XCMG 7 million ra. Agwan taon ako ning 10 million. Unsa man na pag-istoryaan ang ato kanila? Inaano man na siya nga sir, ang ato man kung ato silang pukutanon kung unsa gid ang ihang gusto, kung ginahan ba siya og production or ganahan sa forma or sa ngalan. Okay, kung mingon mong kutag durability, pareho na tanan durable. Durable siya pero ang kuan man god, ang pinaka-importante mo sa heavy equipment ang service na after sales. Kay bisag branded na siya, asa pa nagikan diri sa kalibutan, madaot gina siya. Muna giingon nato sa tong sakyanan nga nangayo nagbahin. Madaot ba gid ang TV nga tan-awon ra? Kana mo madaot paggali. Kana pang nikab-kabog bato. Imo pag ibangga-bangga nang magagahi kay nga bato. Pero ani siya guy Bern ha. Tinuod na, kani 10 million. Unya ang XCMG naa sa 7 million. Kani mga dagko na kay nga atong gipaisgutan ha. Karon asay mas dali mabawi ang imuhang kapital, ang 10 million o 7 million?
mas dali ang 7 million. Unya, napagod kay advantage kay halimbawa, mupalit ka og backhoe sa line nga brand. Oh. Tapos mupalit ka sa among backhoe, makapalit na pagod kag reloader. Oh, tanawa. Naduha pa. Sa duha pa. Di palit ka rito sa uban, usara. Ah. Pero kung sa XCMG ka, duha na ang imo mapalit. Di, ang production labi na ka Mas paspas. Yeah. Napoy nagparinta og mga backhoe. Mm. Dili man ang brand ang rintahan, kundi ang bucket capacity. So, natay mga amigo po nung nga dagkong kontraktor na kanang mo lagi ganahan kay siya kay tungod lagi sa naay brand. Pero karon realize niya nga, uy, pasikat ra man dahil ni ako Unya, sa una mingon gid siya nga dili pa kay sa kampante sa mga Chinese nga brand kay tungod lagi kay na developing pa siya. Nag-develop siya diba atong mga sakyanan na mo gyud 1999 model, much better ang 2020 model, di ba? So, ang mga XMG, sige sila og research niya kung Innovate, mga sige hantod nga hapit nila na makuha ang perfect nga. Boss Richard, pasayloan na po ko. Na po yung maingon nga, ay, XMG, barag bago man na, we. Wa man na spare parts. Wala na po, wala man na. Ang delikado na kay XMG. Unya maguba, lisod kayo, wala spare parts. Wala na mo yung ana, sir. So, ako lang tubagon sa minaayo. Oh. Ang kanimanggong kuan, sa una manggod, ang market manggod sa XCMG diri sa Pilipinas kay walay pugong. Siyempre bisag kinsa pwede ra makabaligya, pwede ra gikan sa factory, paliton sa Chinese trading, tapos paliton sa Pilipino. Pag abot diri sa Pilipinas, kay mo lagi giingon lagi nako bisan pag nindot pa na nga brand or European or German American brand pa na musugot text di maguba gina siya. So karon diha na sila Pero kini karon masiguro sa tanang mamalitay sa XCMG equipment nga available ang atong mga parts. Bisan sa Cagayan de Oro. Magpasalig ta ana kay dito sa main nato sa Cebu, natay duha ka container nga 40 footer nga puro ra gyud na spare parts. Ay, galing! In fact, diri sa Cagayan de Oro, for example, kanang Mortar Masters and Concrete Builders, ang halos tanan, more than 90% sa ilang ekipo diha, XCMG na. Wa nay sagol. Ngano man, taod-taod na sila. Sa Dubai, nag-shift na po ang Middle East karon og XCMG. Grabe ka, disyerto na Tinod. And yet, pulido kaayo. Sa Latin America, tropical, na ay bugnaw po nga mga lugar. XCMG gyapon. Ngano yun anak kapaspas karon ang XCMG nga nahimo naman ning kinaham karon sa mga gobyerno o pribadong kontraktor. Actually, duha ang factors. Ang una na durability nya barato. Nya napay usa ang mga kickers na lang, we have a good after sales. Kalag yung after sales. Mo na pinaka-importante kay Example lang ha. Naay usa ka lokal nga gobyerno. Nya na nadaot ang ilahang ekipo more than 1 year pa lang. So nanawag kang sa regional sales manager nga kang Aji nga Santos. Kang Mr. After Sales. Si Mr. After Sales. Kabalo ka ba giagtuan nila diretso. Unya giingnan nga akong kamon nagpalit pa lang mo sa Zusio Pacific ug XCMG nga products. Kay diri sa Cagayan de Oro, Zusio Pacific International Trading ang gadumala gapamaligya og XCMG. Giagtuan. Wala lang kay giayo ni Boss Richard Tan. Nawala pa ang kagang-kagang nga tingog. So masiguro yun na nila ana Sir Richard nga ang XCMG anaag yun, dili lang kay mamalit mo pag mapalitan na biyaan na. Mao na masiguro gyud nato. Dili tayo ngun ana kay lisod na pug kayo madaot sa factory. Tapos matabot ang training, sir, no? Ay kana kung pinakaganahan day. Kaninding XCMG una pa din ninyo ni nga ihatag dito sa medyo ani day mo ka stricto nga ino niyo, for example, local government. Or private nga kontraktor. Tama ba ko, Sir Richard nga? Inon nga, sir, akin sa may driver ni mo ani. Ikaw o na ay driver yun or operator. Tama? Natay kuan pag nga dili dapat puli-pulihan ni bisan kinsa.
di mo ginato na malikaya no sa realidad. Pero inyong gina-train. Oh. Unsa PDI? Datay halimbawa kung mo purchase sila sa ato og equipment, we are conduct operators orientation and Operators orientation commissioning. course. So para kuan nila makita nila kung unsa ang unit. Kung sa atong mga switches dito, kay different brands, different style man or Correct, practices dapat. ana. O yan, naapod sila contact po dahil nimo in case na ay mga pangutana. Oh, okay. Oo. Labi na kung chicks kayo pag ang mo contact sa imo, sir. Kung naka miniskirt ang operator. Pero kani bitaw isa po lang ang gusto may bawan sa XCMG. For example, karon ako gusto ko mapalit ng dump truck pero di ko ihanaw ba. Mayon lang ko nga sir, palit na kog dump truck. Kabalo di ka nga, di ka mabari pangutan na gyapon ni. Strictum na gyapon ni sila. Unsa to yung mga una Naay mga pangutan, dili mer dito nga, sir, palit ko og dump truck dayon. Karon dayon. Or naamoy dump truck. Ana. By the way, dili ta kita man gud wala na ta na maligya no. Ang ato ani kay we are a sales consultant. So kung nasa requirements atos lang pangutanon kung asa niya gamiton. Sige, for example, sir, ako Para lugar, asa. sir, nako bitok construction. Ingon ko, sir, magpalit ko og dump truck. So unsay kasagaran ninyo ipangutana sir? Ang pinakauna gyud nga sir para asa nimo gamiton. Okay, ano rin kung para asa? Kay kung mayon sa gamiton ako dito sa bukid nga alanganin bakilid. kayong kalsada. Unya di masigo ang dump truck dito. Kita ay makasabaan mayon sila Sama yung dump truck nga. Kamu may kamaw ana. Ana. Side naman ka. Ya human naman ko yung mga terrain nato diri sa Pilipinas nga mga bakilid. Batuon. Ubos ana. So na karakter na lahi ana. Napoy gihimo ang kuan nga napon may hatag nga sir kani ingin yung nga dapat nga unit. Sa dapat na sa retarder brake or something. So dili di pareha sir ang pambukid o pangkwari. So lahi gyud dapat ingana. Actually mag-agad kita sa terrain. Na may kwari nga kuan ra sad. Patag ra sab. Patag ra nya napoy kwari nga to asa. Api. Sud kayo. So kita dili lang tayo nga Basta kay maligya lang. Maingon naman ta nga, bahala ka sir, gay, bahala na ka, imo man. Basta, gingnan ta nakadaan sa tinuod lang nga. Dili gid siya kuan sir. Let's talk about warranty. Naabay warranty po yung ginahatag ang XCMG. Correct. Natay warranty sa ato ang mga trucks natay 20,000 kilometers or 1 year whichever comes first. O sa atong mga equipo kay hour man nga atong kuan siya. So natay 2,000 hours or 2 years, 1 year whichever comes first. Unya ang atong bahin sa atong warranty sa atong mga parts sa component sa isa ka unit namo ay ginatawag nga consumable parts, naapoy wearing parts. So kanang wearing parts sa musugot kag sa di mahilis gyud na siya. Oo. Nya ang kuan. So nagyud na yung sa, nagyud na kanang mga mo di kita na mga support diha nga ginapanghatag para sa mga operator mga tag-iya. Nya available dayon kini nga mga parts, available kini nga mga kaning warranty nga gina-offer ninyo matuman gyud na siya. Matuman gyud na siya kay. Kani pa kaning gabaligya diri sa XCMG nga mga trucks and heavy equipment mga kagahi mao niya kani burn insured pag yun na. Appeal na sila sa insurance na insurance ka ato ang ginabutan para diya. Di na magproblema ang ato mga tao diya. Only in Zusio Pacific International Trading. Sa Zusio Pacific na kung mapalit mo kay XCMG naana na siya kaakibat kauban appeal na diya ang insurance sa inyong trucks and heavy equipment. Nay nangutana. Unsa spelling sa Suzu? Ipagawas ang logo. Suzu Pacific. Kaya naman ko ba nga Suzu pero ilimnon nga Suzu. Makahubog man. Lahi to nga Suzu, lahi. Makapadato ni. Suzu Pacific. No? Good morning diha once again Sir Dodong Hosol. Good morning. No? Actually na Facebook page ani. Suzu Pacific para dito mo mga kung namoy pangutanon dito sa mga uban pang mga detalye katong mga technical na kaayo walay problema ang Suzu Pacific nadia ang naimutubag sa inyo dia automatic. Sir Richard, manawagan ta sa mga naminaw nato nga mag-XCMG trucks and heavy equipment na sila.
katong tiyo ba? Oh, ting on air ta Sa live. katong mga kuan mga kontraktor diha nga hilig kayo anang mga branded na grabe ka mahal unya usahay ang service department man go dili magina perpekto. Time sa sira, ang XCMG baya brand na baya ni Sharon. Oh, correct. This is already a brand. So pwede na sinon nga, uy branded man demo ka XCMG man di ay. Yes, we are number 4 in the whole world. Oo. Then number 1 in China. Oh. Ang atong ging unit gadron kusog gyud kaayo. Wait ha. Kani ako nakuha nga information Bernie. Last year, number 8 ang Suzu Pacific. In the world. In the world Sa niya, ranking. kalibutan niya. Ang nag-rank ani kanang mga mga third party. Nga mga pareha na mga survey ba. Ana. Number 8 siya. Do you know karon nga tuig number 4 na siya. Imagine ana kataas ang iyang giambak. No? Kulba. So imbitaha si Richard ang ato mga katauhan, labi na mga kontraktor o lokal nga gobyerno nga kung mamalit silang trucks and heavy equipment, XCMG na. XMJ yun ta mga kagahi. Oo, nga naman sir. Usa Kanang kumbinsiya yun sila. Kumbinsiya sila nga sama na kumbinsi ka katong nakabra lang. ato kasama mga amigo nato mga kontraktor ug mga higamit aning mga heavy equipment. Ako pasalig ko nga kani atong equipo durable gid kaayo. Kung naamoy mga inquiries or unsa man gali panawag lang mo way problema. Yeah. 24 hours ang atong service department. Ayan Alright. na, gipagawas na namang spelling sa Suzu ha. XUZHOU. Bisitahin ang ato ang Facebook page. page. O dito pwede mo mag-inquire online. Amo nang ibutang sa gahi ni Bay pod ang link para at least sa gahi ni Bay. O sugod sa Lunes pohon, inyo na makita dire ang mga impormasyon kada adlaw labot sa XCMG trucks and heavy equipment nga ginabaligya sa Suzu Pacific International Trading diri sa Cagayan de Oro ug maulang kini nga duna nay libre siya pakapindi lang kay after sales naa na pud siya pataban nga insurance aron di mo magproblema. Daghang kayong salamat Mr. Richard Tan. Daghang kayong salamat sa mga impormasyon nga Sir, basig na kayo mga i-shoutout diri ng aming mga nabilin. Salamat kayo sa inyo mga kagahi. Imong palalab. Igrit. Shout out ko sa ako mga amigo diha sa Cebu. Ang Bernie Hugo. Akong palalabs. Si Bernie imong palalab. Dili na shout out siya sa ako Tapos i-shout out ra ko kay sige ra mo kog tanaw na mga idol naman na ako. Ay, salamat. Thank you. Abot gid mo sa Cebu. Naato sa Cebu ninyo. Hello sa intanan Sa diya. Bernie Bitok University. Oy, hello sa intanan. Ngiga. Ngiga. Dito ko nag-graduate sa una. Karon wala na. Graduate naman. Thank you very much, Sir Richard. XCMG trucks and heavy equipment kinabaligya sa Suzu Pacific International Trading. Alas 7:44, gugmang giyahang musunod na. Gahi ni Bay, gahi ni Bay, gahi sa balita, gahi sa kalingawan. Capital University Medical Center, a private general hospital located at Guzac, Cagayan de Oro City, offers you state-of-the-art equipment on breast imaging with digital mammography and CT MRI complex with 2 CT scan machines and 1.5 Tesla MRI. And first in Northern Mindanao to offer breast MRI. For reservations, contact 0917-771-6865. For more healthcare services, visit www.cumc.com.ph. CUMC Advancing the Quality in Healthcare. Miramax. Grabe gyud kagahi. Birthday cute kalami. Miramax. Ang walang asawa. Balik ang kagana, di basta't maluya. Miramax.
Miramax. Ooh, ooh. Ang Biramax Capsule mapalit sa Save All Pharmacy, Oro Pharmacy o sa Farmasya Oro. Bloated, constipated, o kung may problema sa pagpagawas sa mga hugaw, mag-TCK, the King of Colon Cleansing. Mulimpyo sa atong mga intestines, mutangtang sa mga toxins, excess fat, o uban pang mga hugaw nga nagadala sa mga sakit nga hypertension, diabetes, cancer, o daghan pang uban. TCK, the King of Colon Cleansing. Cleansing na may weight loss pa. Ang TCK mapalit sa Cagayan de Oro, Sagono Pharmacy, Wow Pharmacy, Melodia Pharmacy, Save More Pharmacy, Joy Ann Pharmacy o Rica Drugstore. Ang TCK mapalit sa Cagayan de Oro, Sagono Pharmacy, Wow Pharmacy, Melodia Pharmacy, Save More Pharmacy, Joy Ann Pharmacy o Rica Drugstore. Sa Iligan City, Salam Pharmacy o FK Pharmacy. Sa Bukidnon, sa Bufarco Pharmacy o sa City Drug. O ang TCK mapalit sa tanang Mercury Drugstores. This program is brought to you by Cherry C Food Supplement Capsule with Kamo Kamo Extra, Calcium Ascorbate plus Zinc Sulfate. Ang Cherry C mapalit sa Lifewell Pharmacy, 5 Days Pharmacy, Oro Pharmacy, Lucibeth Pharmacy, MAPS Pharmacy, Farmasya Ko, AJT Pharmacy, Avi Heart Pharmacy, K Drugstore, JAE Pharmacy, Bufarco Pharmacy, Rica Pharmacy, o sa Save All Pharmacy sa Kugon, Pinikitan o Capitol Compound. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Lamang ang imong mga giahak upay akinindughan ko ano nili ako masgama unsa may hinungdan imo akong gitaligdan sa walay igong nga rason imo akong gibiyaan. Alas 7:48 sa atong oras. Oy, Biyernes Maleron, happy anniversary sa Oro Integrated Cooperative sa Yakapin Branch. Hello dia kang Kuya Joey sa Kilayan, kay Boss Mark dia, salamat. And again, na sila'y activity karon dia sa OIC Yakapin. Again, happy anniversary. Taganda ko nilag award. Pinaka gwapo nga delinquent member. Sa tanan wala ka bayad, ako daw ang pinakagwapo mo ng tagaan ko nilag award. Di ra kay mo mabikila na. Alas 7:49 ang atong gugmang giaksyon sa atin ng Biramax Capsule. Miramax. Para hapsay ang inyong pamilya, para perminti tamis ang gugma sa imong asawa. Para perminti tamis ang gugma sa imong asawa. Walang-asawa. Ayaw kalimti magpalit og Biramax Capsule. Di ka dapat mahadlok. Kay FDA approved kini. Og 100% all natural adult herbal capsule kini. Distributed by JB Pharma. Hello dia ka Ma'am Jingy. Pwede saan mo order online actually ani. PM is the key ha. Pwede na mo PM para atong ipa-deliver lang. Gusto mo mag Biramax capsule ha? Lami kay ni sir kay gabi ihantod magbuntag. Tanan nakasisting na basig ikaw na lang wala pa nakasisting. Bosa mag Biramax capsule na ha? Biramax. Safe and effective. At syempre, TCK The Colon King. Ay,
kalami. Oy, kamo dia katong mga dili hingaon og mga gulay, ha? Sus, dili hinaon og mga prutas, importante ra ba kay na morning bagay sa inyo the Colon King. Dili lang kini panghinlo sa inyong mga tinai diha. Daghan pagi kay mga nutrition na makuha, ha? Grabe, na chia seeds, na malunggay, kumpleto lagi ni. Palit na mo, testingan ninyo usa ka box. Okay, i-PM ko ninyo, dali ha. I-PM ko ninyo sa pagpalit, tapos ako ipa-deliver. Nga lata kalakas. Ipa-deliver na ko, cash on delivery da sa inyo ha. I-PM lang ko ninyo ha. Testingin nyo ning the TCK ay nindot kayo. Matagabi mo na akong kabuhaton, labi nagikan ko nagkaon-kaon og dagan-daghan, tapos ako lang din i-mix sa bugno nga tubig inom, tapos follow up. Pagkabuntag na lami kayo imong pagpupo. Kanang mga bloated diha, kanang mga senior citizen na to diha nga galisod na ay mo ni pinaka the best. TCK the Colon King. I-PM ko ninyo. Kaya atong ipa door to door delivery, tapos napagitay cash on delivery. O, di ba nindot? Ladies and gentlemen, celebrity taxi driver Lito. Mahirap talaga maging pogi. Mahirap talaga maging heartthrob. Baday, good morning sa imo datol. May muntag to all the listeners right now. Good morning sa intanan to all of you, the taxi drivers. Turn around the city will back around your sorry car. The 93.5 feels good to be home. Ito na ba ating Litos quote of the day? There are no impossible dreams, just our limited perception of what is possible. Sige daw eh. There's no impossible dreams. Walay mga imposible nga mahitabo sa imong damgo. Just our limited perception of what is possible. Ayaw siya taga-ay taga-ay ka ng limit. O sige, Bisaya sa limit. Kung asara Karni man na, limit. Limit. Ayaw limit. Naladala ko to. Diha ra kutob mora na libil sa imong pananaw. Na posible mahitabo. Pwede may gala. Unsay ang perception lugar? Unsa man ang perception? Kanang resita ba? Prescription man to. Wrong spelling eh. Giusap na rin na. Giusap na. Prescription to lang ng perception. Ito na po ang sumpay! Agay cool. Ayaw anak cool. Kagay Bernie, kagay Lito. The hard Bernie and the hard Lito. Kumusta mundo? How are you both of two? Gisugod na ako si Carlos kay niingon manggod siya nga iyan dawato ng akong anak. I say yes to Carlos because he's talking to me to accept for my kids. Niingon siya nga iya kining pa-eskwelahon. He talking me he'll go to the school. Ingon siya nga siya mo'y magpakaamahan sa akong anak. He talking me he accept being a father. Apan sa diya nagkarelasyon nami. But there's a time to relationship. Nausab si Carlos. There's a changing Carlos. Nausab si Carlos. There's changing of Carlos. Nausab si Carlos. There's changing of Carlos. Oh yan ito. Wow! This is the starting of the blind. Carlos, love, Carlos, love. Carlos. Oh. Kanang kuan ba? Kanang project ba sa kuan atong anak ba project wala pa bet na nakapalit sa mga materialis. Kato bang unging simo ba nga project sa atong anak? May stasig pa pala. Dapat project ka ng private. Lamay, di ba nag-iunom ko sa imo baya nga kuan? Di ba niingon man ka nga palito nimo? Pabalhin na sa public para manok ray dadon. Lurwak sa daon na.
kanang kuan maya tapos kato yung uniform baya usa ra ba to kabuk atong gibali-bali ra ba to na siya laing uniform kabalo ba ka nga medyo lisod kayong kahimtanga ba Ita ganay. Nya na bay. Kato pang kuan wa nay gatas. maugaling pupunta ako isulti nimo nga wa na pud say para vitamins di Nya ba akong gi kay kailangan nato ni siya palitan og vitamins ka pampatubo kayo mag grade 6 na siya pero tagatuhod lang gyapon niyang height. Ngayon ka tatong kuan ka. Cherisi sa gahi ni bay. May libre ato. Pwede. Ato si Malvern Esparcia kagawad ato tumayo. O galing kanang di ba? Kanaghan ba kaya ng reklamo ana? Sige maayo ana ihatag lang na siyang amahan. Unsa? Niingon biya ka nga, di ba niingon biya ka sa una nga pagpanguyam nimo niingon biya ka sa ako nga magpakaamahan ka ni akong bata. Tanganong karon ni ngani na mga murag imo namang ginabugaw, murag imo namang ginapabalik. Sa kalasad gani mo anak okay lang to akong kabalo biya ka nagpandemi karon natong negosyo na yabo. Ano ingana naman imong inistoryahan? Labog sa una ka to nanguyam. Gikontrahan pa ko sa atong mayor na close pa gininon to akong swertres. Trotolay. May bagong hippie diha. Karon wa na yun. Saan naman Iuli na yung mga anak nito. Ano ingana naman ka ba, storya? Lamo mito sa una nga to nanguyam pangangayimo. Ingong nga sa ako nga dawaton ni mo akong anak. Nangalong kanon. Ingani naman na imo naman bungaw nang ako na nausap niyo ka. Pait na kaya ni kinabuhi So pagpili na lang, pagpili. Ihaton ni mo ng anak kung magpabilin ta. Ayoko nga na, Carlos. Karon niabot naman sa panahon nga imo kong ipapili. Kung imo gyud ka na gumakan ako na dapat imong maalon niya akong anak. Ang gugma gani, murag tirador, mainat-inat asay. Pasaylo ako kay kung dili nimo madawat ang akong anak. May pang magbulag na lang ato na lang kalimtan ang atong panagkupan. Nili na magmulang. May pang magbulag na lang tao nito. Huwag mo na yung gusto na magbulag ka. Total, humana man sad ko nimo. Daan ko pa. Ang imo ra gid gusto ra gid nimo nga bungkago ng akong tinapok. Si bulag-bulag. Kay dagway nimo nga sos, puri ka ba? Kami kayo ang pandesal sa buntag. Kami kayo. Again, happy birthday Rica May Sako. O kang Taiki de la Peña, hello Langga. Dalaga na si Taiki. Pwede na manguyab. PJ de la Peña, Dalaygo ng Diyos. Good morning. Good morning. O kang Doc Gisan de la Peña, good morning. Doc, morning. Happy birthday po kang Jan Rose Babatido Habla. Ha? Happy birthday. Siyaro dili mag-uwil-uwil itong mga simod karon. Siyaro di magmantika. Oy, gimbitar ta sa OIC nga anniversary karon. Balikan na to be. Unsa man, okay ra ba sa inyo ang no vaccine no work policy ni uno ko 31%, 37% niingon nga dili. O ang 31% niingon dayon og may pamona mo'y trabaho. Uy, patas oh. Patas ra ha. So medyo natin kaya po niingon po de nga may raman po na gyud pod kay paratis dili man nga gipang-require ka ng mga larga. O siyempre, happy weekend ninyong tanan. Magkita-kita na po kita sa Lunes Puhon, susamang takna, susamang istasyon. Dini lamang sa 93.5 Home Radio. Yeah. Timani nga ang katauhan nga dunay gahi nga baruganan. May maitampong kalabuan sa atong katilingban. Kini yung sulugon sa kanginan, Art Bonhoc Jr. Hello ko diya kang Michael Ayan Macasero Habana. Oy, salamat kayo from my wife Eloise. Oy, gaw. Salamat, thank you. Thank you. Inom na mi! Birnis naman day karon. Ang banang nga gahi sa uban ding muling ikini si Bernie Bitok-Bitok. Og welcome sa Cagayan de Oro, Tatay Diggs, Digong. Good morning niyo diya tanan. Kini ang Gahi ni Bay! Gahi ni Bay! Gahi ni Bay! Gahi sa balita! Gahi sa kalingawan!
places, but there's no place like